Mayong adlaw mga higala, this is Maestra Judy. Karon mamutos ta sa mga orders. So naay nag-order na ko og verb conjugation. Daghang kayong salamat. So ingon ani ko mamutos mga higala. Ako na siya ibutang og karton, papitlan dayon ng airway bill. Mga orders na ko ni siya sa Shopee. So kasagaran sa akong mga orders gikan sa Shopee. Nihunong ko og pamaligya sa Lazada kay dili siya applicable sa ako karon, so dili siya convenient para sa ako karon. Kani mao ang assorted postcards. So klase-klase nga postcards ang akong ibutang sa usa ka order. So 8 ni sila kabuo. So isulod na ni nako sila sa plastic. Pagkahuman ako na ni silang butangan og additional packaging para dili siya pilo inig deliver. So ang kaning karton nga akong gamiton is kuan ra ni siya kanang recycled. Kana kinipis ra man siya, di man siya baga. So dili na ko siya masulod sa karton kanang box gyud. So kani siya reinforcement lang ning karton. So diri maghiwa ta diri sa tunga para atoa siyang tarong og pilo. Kana unya hiwaan nato ni siya og ikaduha. Igo-igo lang siya sa sukod sa postcard, sa kabaga sa postcard. So ayan ato sad ning siyang kuanon pilon kana. Unya atuan na ni siyang butangan og scotch tape, packaging tape para dili siya mobukhad. Okay, ato na ni siya isulod sa ihadyong pinaka putos nga polymailer. Okay, ato ibutang atong airway bill. Unya ato ang sticker nga nagsulti og daghang salamat for supporting my small business. Mana dayon mamutos na pudta sa usa ka laing order. Nag-order ni siya og speak conversational book. Kani nga order normally ako gini siya ibutang og kahon kaning box no. Kay mas ano siya para presentable pud siya. Nya butangan po ni nako siya freebie nga kanang bookmark. Nya butangan po o mga recycled filler. Then pagkahuman isulat na ko ang pangalan sa nag-order. So kani kay ang nag-order kay si Joshua. Daghang salamat Joshua sa imong order. Unya ako po ni siyang butangan og extra support. Ang packaging ang plastic kay itom. Okay? Mauni ang order karon mga gala. So hinaot ug naanapod ko'y laing orders nga puston.